sa mga bagong awit, ang kalipad ay singgit, ang ginulabing hinggit, dahil kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipad ay sa ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Bala sa kalim. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang piyesta ni San Jose isip mamumuo ug sa ato sang katilingban dinhi sa Pilipinas gitawag sa dron og Labor Day. Iampo nato ang mga laborers o ang mga employers nga magkasinabtanay o maghinatagay sa maayong suhol o maayo sad nga kita niya. Karon sang adlaw maghimo ta sa atong kanini ang 2,000 Hail Marys, pinanguluhan sa atong mga buotan nga mga devotees aning 2,000 Hail Marys. Nga ngato sang Grand Choir karon murag na ani sila'y outing, hinaot unta nga makauli pa silang buhi. Tungod sad sa atong kalipay sa ilang pag-alaga dinhi for several years nga dedicated kayo. Mga pila ni sila kabuk, mga around pila mo kabuk dan choir, mga 70 kapin. Ingon ana sila ka-dedicated. Representing ni sila sa around 12 or 13 nato ka choir groups. So atong iampo ang kalampusan sa atong mga kalihukan ug ang kalibutan unta magpatalinghog ug mosunod sa panig-ingnan ni San Jose. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan,
Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod, na kinahanglan magbuhat gayud ang tao, itugot nga maluluyon, nga mahingpit unta namo pinaagi sa panag-ingnan o panglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo o madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya miingon ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang mga ihalas nga mga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babay, sama sa iyang dagway, o gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, og sila'y magbuot niini, kamoy magbuot sa mga isda, og sa mga langgam, og sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom kaadlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta, ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat, ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw, ug gibalaan niya kini, kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat, ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pahimugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sugad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mao na ang Dios. Ginoo palampusa ang buhat sa iyong mga
ipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayang usa ka libo ka tuig, diya sa imo nga tubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo, kanos apa, kaluy iyang imong mga sulugoon. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo lahat ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila, og unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman nagpuyo dinhi ang tanan niyang igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya, ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo mao'y unang naghimog buhat. Pila ka adlaw siyang nagbuhat matud pa sa unang pagbasa? Pila ka adlaw, 7 o 6? Bright mo children da. Nagbuhat ang Ginoo, 6 ka adlaw siyang nagtrabaho niya. Pag ikapito,
mipahuway siya kay nakumpleto naman niya himo ang iyang buhat. O ang iyang gibuhat katapusan, mao ang iyang masterpiece nga liwat niya. Iyag yung larawan o kasamahan. Kinsa may iyang gibuhat katapusan, lingay mong tupad ing na liwat kas Ginoo. Ang tao gihimo sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Unya nahimo gyud ni siya, nahitabo gyud. Niya ang Ginoo kay balaan man, ang tao balaan sad. Niya kay ang Ginoo infinite man siya og mind, infinite pod ang tao. Why limit ang atong kahibalo? Niya kay ang tao, kay ang Ginoo di man mamatay, ang tao sad nga iyang gibuhat dili sad mamatay. Liwat gid niya. Niya kay ang Ginoo malipayon man, ang tao sad malipayon. Niya kay ang Ginoo nagkahiusa man sila, tulo ka personas, ang tao sad manginahanglan kitang maghiusa. Ato ginang need unity, peace, harmony. Ato nang needs, di ba? Ngilingi ay mong tupad. Ikaduhang lingi ing na liwat pakas Ginoo sa iyang kahiusa. Mao ni siya ang challenge kay ang atong mga mamumuo karon wa na magkahiusa ngano man siging linibakay diha sa workplace, siging sinahay sa mga positions o mga possessions. Wa na sad magkahiusa ang atong mga workers o ang atong mga laborers o ang mga employers. Siging away, ilog anang income gikas kompanya. Ana, no? Kinsa dinhi nga nagtrabaho karon nga moingon gyud, Father, kontento kay ko sa akong sweldo dinhi sa Pilipinas. Tasa kamo? Kamo ba wa gyud mo ayo? Ato na gud ning nasod. Asa man di mo makontento adtos laing nasod. Mura ba na atong style at mga ambisyon nga mo adtos laing nasod kay di gyud makontento dinhi sa ato. Og dili ka makontento dinhi, igabot mo nga adtos laing nasod, di ra gyapon ka makontento. Ngunay hinumdumi. Bisag manindar ka dinhi dahon sa kamote, basta kontento lang ka sama ni Saint Joseph, malipay gyud ka. Nakaron si Saint Joseph wa kay ni siya na mention sa Bible, wa sad kaayo ni siya awag ni siya gisulti bisag usa ka word nga gikutlo sa Bible. Pero nganong consider man siya sa atong simbahan og the greatest saint like Mary. Nga naman tungod kay nakaproduce siya og great son. Hindi man gito niya anak yung tinud-anay, iya man tong ang sa tawag anak kanang foster father man siya, pero iya gitong anak legally speaking. Nya kay kuyog man niya og kinabuhi, tawgon ginatog anak. Nya matod pagod sa istorya ni Kristo, ang kahoy maila sa iyang bunga. Kung ang kahoy gani maayo, maayo sa na siya bunga. Ang ginikanan sad nga maayo, maayo sad ng iyang mga anak. Pero ang ginikanan gani buangon, buangon sa nag mga anak. Ngi laing lingi sa imong tupad ina, kumusta imong mga anak? Og wa gani anak ing na kumusta man ka? Liwat ka sa imong ginikanan? Oh, na. Kung unsa ta karon, dako kayo aspeto ana
ang mga taong kuyog nato sa pagtubo gikan sa 0 atong edad hangtod karon. Kay produkto man tas influensya. Mo nang kung gusto kang makahibaw kinsay akong ginikanan nga ako diyong gikuyugan sa akong kinabuhi, kung gusto mong makaila unsa sila, tanawa lang ko karon. Kung kusog ko masuko, ing nakatong yang ginikanan masukanon. Dali sa tong masuko. Kung manginsulto ko karon, akato sang akong ginikanan, manginsulto po to sila. Kung tapulan ko karon, katong ilang ginikanan, iyang ginikanan, tapulan sa to. Kung tikasan kay ko karon, kato akong ginikanan, tikasan po to. Kung di jud ko kamaong muampo, lakwat 0 kay kustanan, pero ti pa kasugarol, aka na, mausa na akong ginikanan. Ano? Hoy. Muna si Kristo, naka-shock man siya sa mga tao. Tingong mga tao nga nganong grabe man kayo siya gahom, grabe man kayo siya wisdom. Di ba anak marig panday? Panday man sad ni siya. Tanawa ha? Nahibong sila. So dinhi na to makita nga bisag si San Jose, wa kayo na mention, wa say gisulti, si San Jose was one of the greatest human being nga natao sa kalibutan. Ngano man ang iyang anak nahimong greatest prophet. Ikay hinimo man tos Ginoo, Father, dili oy. Gimension ko dire anak sa panday niya si Kristo nahimo sang panday pero the greatest carpenter. Di ba? Ato pa naambit niya ang greatness of Joseph. Nya unsa may greatness ni Saint Joseph? Unsa may iyang greatness nga niabot ngadto ni Jesus? Unya na mold yun si Jesus as human person nga nahimo sa siyang great person. Ibaw mo? Kibaw? Kasayon ana, nakahimo si Jesus og milagro. Kinsa may makahimo og milagro? Ang Ginoo. Nakahatag way grado si Jesus, wato ka eskwela, bisag grade 1, pero grabe kayo iyang wisdom. Grabe kayo ang iyang nakatunan. Ang sama na, mao to'y wisdom of God. Nga ngano mang nahitabo man to ni Jesus, kay si San Jose, wa siya laing paningkamot, unsa raman sa iyang pagtrabaho, nga matuman ang buhat sa Ginoo, to fulfill the work of God. Mausad na kinaiya ni Mama Mary, to fulfill the work and plans of God. Matuman din hikanako, sumala sa imong gusto or sa imong kabubuton. Sige, laing lingi sa imong tupad. Ingna, unsay gituman nimo karon. Mangutan ba unsa may imong gituman karon? Kay kita ra ba no? Ganahan kay tang mutuman unsay atong gusto, dili ang gustos Ginoo. Pananglitan karon kini bang atong slat unsa man na gusto nas Ginoo o gustong siyano? Kusga unsay gusto sa ginsyano? Gusto sa ako, kung ako inyong pangutanon, mingon dyan ko muna gustos Ginoo. Nya, tanan nga liwat ni San Jose og ni Maria og ni Jesus mupalit ginagslat kay makasabot man gina sila nga gusto ni sa Ginoo. Unsaon man pag-ila nga gusto ni sa Ginoo kay para man ni sa katilingban sa Dios ang simbahan. Kanus amang ka makaingon nga gusto na ni Siano kung isod sa bulsa ni Padre Siano. Mo na siya.
Ikaw wag gyud kay ni sod pader. Oh, naay gamay. Di nagikan sa bulsa, di nagikan sa mga slat ang akong isod sa bulsa, gikan na sa akong kahago aning dupa-dupa dinhi stipend. Oh, ana nya ako sa nang kay ako man na nga entitled man ko ana nya mo sud man sa akong bulsa ng stipend kada nako misa dinhi og sa gawas. Ako sa nang ipalit og slat kay mutuman sa ko sa sugo sa gustos Ginoo bahin aning slat-slat. Mao na siya ang timailhan. Ay gilingay mong tupad be na sige pa kag palit og slat. Ano tana ba? Sige pa. Unya mo gani siya, undang sa ko, kausar ako palit. Kausar day kanituman sa gustos Ginoo. Kausar di ay. Na amang gani Roy White trabaho niya nagtinda-tinda na lang siya kutob siyang maabot kay nataktak man siya sa trabaho niya kay ni income man sa siyang gibuhat-buhat nga kanang mga tinda-tinda ni palit gyapon siya slat siya sa diha pa ko'y trabaho pa there kada gyud sweldo palit ko nimog slat ginagmay ra gud tag 1 slat karon kay nataktak bang ko sa trabaho niya asawa man siya niya iyang bana kuno hangol kuno kay kwarta di gyud kuno mohatag niya og kanang extra ba kana ra yung budget sa balay nagluto-luto na lang sad siya iyang ipang deal niya kay naman sa kuno mo order iya sang ipalit og slat natanawa ang iya bang nako pwede na gyud ka mamatay akong gitiksan ba pwede na gyud ka mamatay kay grabe kayo ang imong gugma sa simbahan. Inoon, gugma sa na niya sa iyang pamilya, pero ang gugma niya simbahan ba? Nabitang kauban sa iyang paningkamot ang simbahan. Ano na nga dako para batag bayronon, ang atong SBF dag, ang atong halin, 19,653 pagyod, kanya napay 40,347. Ato kaning palitano, tag sa karon, so naman sa dang Mayo, available na sad akong GCash o among mga GCash na-close man ni kada after 2 weeks mapuno man ni pero karon available na sad pamalit na mo slot niya ang atong DCHS para sa atong tiwasonon na kuan slots kuan na lang 3,038 ka slots tag 200 pesos kining atong gibuhat dinhi naa sa nis kinabuhi ni Saint Joseph. Wato siya magslat-slat. Pero kung atong tanawon ang iyang kinabuhi, nganong nahimo siyang very holy and great person bisag 14 niyang pobriha tungod kay ang iyang pagtrabaho ang pipila ka mga prinsipyo lang ba nga akong ma-dissect gikan sa kinabuhi ni San Jose sa iyang pagtrabaho na ay mga at least 3 ka prinsipyo nga makuha nato nga applicable kayo. Naghimo sad ko ani niningkamot ko kay nakatrabaho man po ko mga 8 ka tuig human ko ni graduate sa college atong March 1987 sugod June 1987 nakatrabaho ko hangtod sa June 1995 niya kuan ang unang prinsipyo gyud nga gibatunan ni San Jose gihigugma niya ang trabaho dili ang sweldo wa gid siya mahigugma sa kwarta gihigugma niya ang trabaho nganuman ang makapasantos nato ang trabaho kay kanang atong trabaho makahatag man nagkaayuhan sa atong isig katao whereas ang sweldo para mana nato. So wa higugmaan ni San Jose ang sweldo o ang suhol, gihigugma niya ang pagtrabaho, ang pag-alagad. Ngilingay mong tupad. Ina okay ra ni mo guway sweldo. Matana ba? Oo na kanay nindot. Mo na kani atong mga nag-serve din sa maning 2,000 Hail Marys, kaning atong mga ministries, kaning mga lay ministers, kaning atong choir,
Wa man na sila yung mga sweldo, pero sige gina sila alagad. Ana, di ba? Wa na sila yung sweldo, wa na sila yung ma-expect na sweldo. Muna, congratulations mga workers din sa simbahan. Pakpakan na to, atong mga workers. Salamat kayo ninyo, ha? Padayunan na ninyo. Pero magsige na kayo mo kunahuna, Father, di man takatagaan, bisag snacks lang, di tatagaan. Practice ta, kapoy kayo, sige kanta niya, wagi snacks. Mao na ginaibutan niyo yung nahuna, mga buangon mo. Ug naa, di naa. Ug wa gani, ay paghuna-huna. Ang importante, nga, alaga diha, ipaambit ng imong talent. Nya ako sa diri, magsikog misa, magsikog announce aning slot, magsigi sa kong ingon, gamay ang palit slot, o masig slot, kapoy sig announce, undangon tani. Adi isa ko mo ingon ana. Nga naman, kay ang akong misyon, nagihatag sa Ginoo, mauman ang pagpahuman aning project, pinaagi pag sigig encourage ninyo nga palit mog slot, padayonon ko ni hangtod ko mamatay. Kung kamo sad og di mo maminaw ani kay nahigugma mo sa inyong kwarta for yourself, inyo sa nang tulubagon sa Ginoo, bahala mo diha. Ana, ikaduhang prinsipyo ni San Jose na nakapawagtang og mga sala, mao ang paghimo og mga sakripisyo nga way nahibalo. Kanang gitawag natog secret or silent nga mga martyrdom. Sama atong nabuntis si Maria. Nabuntis bas Maria. Hilom ra siya nga nituman sa sugo sa Ginoo nga pangasawas Maria bisag mabdos ng daan. Hilom lang. Wa na tabi-tabi. Kana bang silent suffering. Nindot no? Kaya kita usahay, ato maginang ibandilyo, mo yaw-yaw, ala, mo syagit-syagit, ba ikang animala ka, waka kahibaw, partinan ako, gisakitan ako nimo, grabe kayo nimo gibuhat na ako, mga anak, apa ba? Si San Jose, hilom lang, hilom. Mga asawang ni Adinhe, kinsa ninyo ang muhilom lang kung masakitan na mo sa inyong bana, tasa ka mo. Kanang di gyud mo yaw-yaw ba, hilom lang. Mga sabaan gid mong dagko. Pero kani mga bana siguro jud ko naani hilom lang kisa dinhi mga banaha nga hilom ra gyud ini kasuko na ninyo sa inyong asawa ta sa kamot. Otro sa demo. Hilom lang. Hilom lang. Nya dayon ang ikatulo nga para nako kinaiyasan ni San Jose ang iyang gibuhat ba, nagsigi siyag paningkamot sa pagpalambo sa kinabuhi sa iyang gialagaran. Mao na nagitawag siyag, gideclare siya og the father or the protector of the universal church. Nga naman, basta siya na gani mo'y mualagad, ang tumong palambuo niya ang iyang gialagaran. Kanabang mo trabaho ta aron mo lambo ang atong gialagaran. Panalitan, empleyado ka aning kumpanya ha. Ang imong tumong nga mulambo ang kumpanya, bahala nagwa kay sweldong tarong. Nakana. Si San Jose kung mamanday, ninduto niya ang balay nga iyang gipanday or mga butang nga iyang gipanday para nindot gyud mapuslanon kaayos iyang gihatagan ni anang maong serbisyo bisan og wa siyay suhol. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon. Sige na, sabat na ko. Ing na palambuon tika. Nang makapalangit ginakanabit ang imong palambuon ang imong gialagaran. Kaming mga pare, mao gid na ang among misyon. I believe
amo gid ng misyon na kung asa may ma-assign palambuon gid namo ang parokya dili ang among bulsa. Muna ako muhangyo ko ninyo, mulambo na ganing akong bulsa nya ni kaga ang atong parokya, badlo nga in taon ko ninyo. Ing nakinahanglan maliwat kang San Jose, Pader. Ngano naman ing ang imo namang bulsa mo burot kaayo, luspad naman kayong parokya nato. Ana man sila Brad Loloy, ana mga finance council nato. Badlo nga ko ninyo, la Sister Nara, na sobra na sa ning imong gibuhat, Pader. Ana. Aw kamo good. Palambuan ang inyong gitrabahuan, palambuan ang inyong silingan. Nga nakita din ning kamot kita nga mulambo ang atong palibot, mulambo ang atong community, hastang atong mga chapels, atong gipaningkamutan nga mulambo kay mao man akong gialagaran, hastang mga tao nga purtig yun kauyamot og Pinoyanan nga galisod na gani og katog konting uwan kay buslot kayog ato hastang bungbong purting buslota atong gihinay-hinayan og alagad nakapaayo na tag nakahimo na tag balay nga mga 76 kabuok, no? Wa mo malipay, lipay ta. Salamat kayo. Mao na ang pagpalit na tog slots nga naman atong palambuon kining simbahan nga atong gialagaran ug mao na ni ang makapasantos nato sama ni San Jose gikan sa iyang paghigugma sa pagtrabaho, sa iyang paghilom nga pagantos ug sa iyang pagpalambo sa iyang isig katao, labi na gyud sa iyang gialagaran. Kun ato na nang buhaton, mawagtang ang tanang sala, mawagtang ang tanang kagubot, mga gubat mawagtang na ni tanan ug mopuli ang kabalaan, kalipay o kalinaw, kalambuan sa katilingban. Manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, musangpit kita kang San Jose ang mamumuo nga nakahatag og kabalaan sa atong kinabuhi. Ug moingon kita ngadto sa Dios, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan padayong magmantala sa kabililhon sa hostisya, isip tinubdan sa atong kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi, aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga negosyante mupakitag pagtagad alang sa ekonomikanhong tingusbawan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kabus ug ang mga walay trabaho makakitag disenteng panginabuhian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang matuohong mihalina nga naghago sa dinhi pa sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa sunod nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among manluluwas
Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangaman ni San Jose, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Dawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose. Itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad, mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahibaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa pista ni San Jose, patron sa mamumuong. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan amo, ranasan mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta, paringon sa langit. Ang kalanko namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang ingharian, ang gahugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalimot. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay kalawat kanimo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, kauban ko kalisod ug pagsulay ang imong kamot nga kanako nagpupud. Mao'y pasalig sa pagbulig ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaga, kahingawa sa lawas o kalag. Pagkamot sa mga gilaraw, kanang utang maayo, tanan isandi ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tulog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nung pagkaon, nangamuyo kanimo aron pinaagi sa panigingnan ni San Jose,
sa kalinaw nga tunhay dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuoran sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kabalaan sa kinabuhi. Nga mahitabo ra ni kung sama ni San Jose mo trabaho kita nga nahigugmas Ginoo sa iyang kabubuton dili sa sweldo. Salamat sa nahigugmas Ginoo og namalit na tog slots niya padayon patagpalit og slots ha. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para ni sa tong kumbinto na apatay 40,347 ka slots tag 500 pesos per slot. Ang butog mahurot baka ni hangtod mga matay ta. Pero madaha siguro ni mahurot patingali ni. Unya gamay na lang kay nahibilin ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS 3,038 na lang. So hopefully mahurot gini karong simanaha. Nya ang ato sang DSAP available pa, mga 7 slots pa ang available. Tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Salamat kaayo sa tanang namalit. Ang sa ato sa daing YouTube, salamat sa inyong pagsunod. Nadawat na nato ang atong share sa YouTube for the month of March. Nakadawat tag 170,000. Salamat kay Ginoo sa YouTube channel. Niya padayon mong sunod sa atong YouTube kaning Padresiano Obod to avoid mabiktima ta aning mga scammers kay anhi dinhi aning atong channel atong ipakita ang atong official nga mga contact persons, contact numbers ug account numbers. Sa atong mga activities dinhi sa parokya karong adlaw ang 2,000 Hail Marys, karong Biyernes mao ang atong Alliance of Two Hearts Vigil magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod nas buntag alas 4 buntag. Giawhag nako mga pil kita ning mga katilingbanong pagampo kay gakinahanglan kayo ang kalibutan karon og mag-alampo kay grabe ang paghasi sa gahom sa yawa aning gubat, kamatay, mga katalagman og mga kadautan sa atong palibot. Ato ni mabuntog pinaagis paghiusas pagampo. Unya sa outside the parish ang atong Carmelite nga kuan usa sa atong famous kayo nga devotion sa Archdiocese mag-celebrate sa ilang ika-75th nga kaning foundation anniversary na sila'y mga misa sugod sa May 10 hangtod sa 12 tag 5 o'clock in the afternoon. Unya inigkapit sa 13 ang ilang kasaulugan alas 10 sa buntag ang misa ni Archbishop Palma. Giimbitar tang tanan nga nagdebosyon sa Our Lady of Mount Carmel sa pagduyog sa ato mga madre didto. Unya sa ato sad nga Pentecost Sunday May 19 do natay Pentecost Sunday celebration with primarily sa charismatic groups adto sa IC3 alauna sa hapon hangtod mahuman. Unya dunay donation nga 100 per ticket. Mopalit lang tag 100 per ticket para sa gamay na to ditong gastuhanan. O di ginagamay dako na kay daghan man ta. Unya dunay talks ako usa ko sa muhatag og talk dito para mo enrich ta sa atong relasyon sa Holy Spirit. So mamalit tag ticket ani na dinhi sa atong parokya na atay mga 1,000 ka tickets diha. Expected nato nga motambong mga 7,000 siguro ka tawo. Anindot ka na maghiusa ta panahon aning pagampo, pagpakighiusa sa Holy Spirit. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin.
og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.